Uhaw ka? Okay no? Kita tuba man. Tuba ba tuba? Ini wang tuba. Andito nga. Anggutan. Tah, ini ang tuba na. Tah. Tuba man. Ini naman. Ito ka po tadi bang. Ako nag-uon bang. Ay, wag ko ba? Dapawan ka mang. Apoy manok ko. Apoy nagtilog na nagkawat ng manok ko. Ala. Bang! Kalamia ni Ma, ano pa mga patiyo ka ni Mang? Kamu ni piyong nga tuba, Mang. Ha? Ako? Ano ba? Adre. Misa! Kalamia! Pura dubos! Isa ka di matabang. Kalami yun sa tubang. Ano? Tambuan mo, Mang. Puso na ka? Mang. Sobra, ilo, Mang. Mang. Ayaw, buyog, Mang. Kapag kinakapang. Kang, Mang. Ay, Mang. Ay, jatan yung mana. Ayo, kapigas Mang, ayo kapigas Mang. Kahit sa mga mayaman ng gutom tas lubi ay hindi lubos ang kasiyahan. Bubuhay. Uy! Itangko na po! Pas ang panginabuhay ng pamilya ni. Saan may tangko na ni? Ang mga tawhana doon ni konsensya. Gitangko pa. Gibingnan pa yung hugaw. Pait ka. Mais, kawat, tangko. Ano di? Bingaw ni mga tawhana ni. Saan pabuhay sa pamilya ni? Pangugas ako rin eh. Buwad ginamos. Alam mo mga patawahan mo. Man eh. Saan mga... Saan din mga patawahan na ang tao na eh? Wala yung paginabuhin na gusto ng panguha. Pas. Wala yung paginabuhin na ni Sally. Audi ah. Amo rin kawat sa mais. Sakpa nga hubog na si Ristuban eh. Nga busog pas mais. Karon, kapaus yung kagwang nga ni. Ha! Nagtuman siguro mo. Nangahubog ni Ristuban eh. Ano kayo? Mau na ni. Kapaus sa ko ninyo. Unsay kuan ninyo ah? Karon. Paus din nyo ron. Kuha pa yung mais. Kawat tangko pa dyan ang sanggutan. Karon. Hoy! Ang kaitis nyo! 45 ka ni!